sa mga prayers tungod kay pinaagi sa mga pag-ampo maigsoon dakong kahimuan, no? Pinaagi sa kanabang pagpangayon natong tabang sa Ginoo, no? Walay mga butang gyud nga dili mabuhat sa Ginoo, no? Ato nang tunghan mga igsoon. So this is the right time nga atong ipaubos atong kaugalingon, no? Mara gina imo buhaton mga igsoon, i-surrender ang totally nimo nga kinabuhi diha sa Ginoo, no? Ihatag sa Ginoo ang tanan basi makaingon mamatay naman siguro ko pastora kay surrender naman kung kinabuhi. Ang gut pasabot may igsoon nga surrender imong kaugalingon na ihatag nimo imong kinabuhi ngadto sa Ginoo kay may tag-iya. No, ayaw ka na bang ayaw dalui ang Dios sa imong kinabuhi. So kinahanglan ihatag nimo ang kinabuhi nimo ngadto sa Dios pagpaubos gayud ngadto sa Ginoo tungod kay ang Dios magahatag kanimo kagawasan, no? Tungod kay ang Dios magahatag gyud og kanang pamaagi nga magayon ka para sa iyang kahimayaan para maka-reach sa saad sa Dios bagong langit bagong kinabuhi everlasting life. So akong ihatag ang panahon sa paglid sa prayer kay Pastor Ronnie Labrado. Ginoo Dios, ikaw Ginoo nakakita sa tanan Ginoo nga nabugatan. Amen. Sa Ginoo Dios, hallelujah, kami tanan mo dool nimo Ginoo. Tungod kay gaan ang luwan imo isangon namo Ginoo. Ug makapahulay mi tungod kay makaobsahan ka sa espiritu o Dios. Salamat Lord God sa tanan nimo Ginoo nga kaanakan Ginoo imo nakita nagbuhat-buhat. Salamat Lord God ang pulong karon nagatambag Ginoo tungod kay ikaw ang nasayod para sa among ugma. Ugma nga maayo nga dili mo madawat o Dios. Buos wag mo prosper Ginoo ang tao. Hallelujah. Tungod kay ikaw ang nasayod niini Ginoo. Salamat Lord God dahil sa tanan Ginoo nga nabugatan karon Lord God. Nagaproblema Ginoo sa financial. Problem mo Dios. Salamat Lord sa pagbaba Ginoo sa mga bandage sa yawa o Dios. Gamitin niyo Jesus. Hallelujah. Salamat Lord God mahimong gawas no ng imong mga kaanakan Ginoo. Sumala sa mga pulong Lord God. Ang pag-adapt sa imong pulong o Dios nagingon ikaw ya Ginoo hallelujah sa 1:15 Ginoo nahinlo na kamo pinadis kong mga pulong hallelujah makahinlo ang imong pulong o Dios makaguba kini Ginoo sa plano sa yawa Ginoo kung ang imong pulong operate namo busa Lord God salamat Ginoo sa tanang panabang bikan ng o Dios sa among kinabuhi even yung mga alagad o Dios dili maka-encounter Ginoo maayo kung wala imong tabang Lord God hallelujah usa Ginoo hallelujah ang amo Ginoo sumala nga imong gigamit Lord God ni ani karon o Dios among natagamtaman ang imong tabang among natagamtaman ang kanang nakaibigan nimo Ginoo Lord God amo lang kini gusto mapa-impart sa lain o Dios ano ang mga kaigsuonan ano nga nagainlaid Ginoo tungod sa linglas Ginoo Ginoo busa ning adlaw o Dios salamat Lord God ganing abot Ginoo silang kinabuhi ang imong plano dalay gani ikaw sa walay katapusan hallelujah tungod sa ngalan ni Ginoo Hesus nga among bugtong Dios hallelujah nga naghatag ka namo Ginoo kanabang kagawasan ining tanan ang ginasali ginalauman sa ngalan ni Kristo Jesus amen hallelujah padayon ra pag-ampo may igsoon kanimo Ginoo Lord God salamat Ginoong Hesukristo sa imong kaayo sa among kinabuhi salamat o Dios sa kaluwasan nga among napatungan gikan kanimo salamat sa imong gahom nga nagapang muhat Ginoo sa tanan mga listeners o God Lord salamat sa kadasig nga namatunan nila Ginoo nga makabuhat Ginoo sila diha sa pakighiusa sa imong mga espiritu tungod kay Lord ikaw ang Dios nagahatag og kasiguruhan nagahatag man ikaw katagbawan sulod sa among kasing-kasing nagasupply ka man sa matag adlaw namong gikinahanglan o God salamat Lord nga silang kinabuhi nga samtang Ginoo nagapaminaw sila Ginoo sa imong mga mensahe salamat Lord nga nakapenetrate sulod sa kasing-kasing og una-una ang imong pulong nga adunay gahom o Dios nga makatsunin o Dios sa mga panghuna-huna nga langit nun o Dios nga makapahimot diha kanimo salamat ugad nga on that one day Ginoo nga makahimo silang testimony sa mga pagpasalamat kung sikin sa unsa ka nga Dios nga among gialagaran nga buhi Ginoo nagaatiman nagapamuhat nagapanglihok sa matag usa ka kinabuhi sa imong mga katawhan salamat o Dios nga sa imong gugma Ginoo Lord God bation namo Ginoo Lord God hallelujah ang among mga paghangyo diha kanimo nga ikaw ang Dios nga mahigugmaon Ginoo nga magasustain magatubag Ginoo sa tanan namong gikinahanglan o God salamat
Salamat Lord nga bisan pa sa espirituhano na pagkinabuhi. Salamat Lord nga adunay prosperous Ginoo. Salamat Lord nga adunay kalambuan, kauswagan Ginoo. Salamat Ginoo nga adunay kagawasan Ginoo nga mabatunan sa matag usa. Ngagikan kanimo Ginoo adunay kagawasan sa pagpangalagad diha kanimo. Aduna Ginoo Lord God pagtuo ngagikan kanimo o Dios. Salamat Lord, hallelujah nga makalahutay, makapadayon sa pagpangalagad tungod og alang kanimo o Dios. Nga ikaw nagasaad ka namo dili basta-basta Ginoo kun dili bagong langit bagong yuta. Kinabuhing madagayon, kinabuhing walay katapusan o God. Salamat Lord nga ang tanan Ginoo Lord God, hallelujah amo mapag-ampo nga walay mahibilin o Dios kundi ang tanan Ginoo maka-anha gayud sa imong giandam naging harian para ka namo o Dios. Tungod kay si Satanas Ginoo wala siya Ginoo mga saad sa imong makatawhan. Ang iya Ginoo pangdaot Ginoo sa makinabuhi Ginoo sa imong mga binuhat. But Lord ikaw Ginoo nagatagana sa imong bagong langit bagong yuta o Dios. Kinabuhing madagayon, kinabuhing walay katapusan. Salamat Lord nga diha kanimo among matagamtaman ang kasiguruhan. Diha kanimo Ginoo makatagamtam kami sa katagbawan. Diha kanimo Ginoo aduna kami paglaom o Dios nga dili malata, dili madugta Ginoo. Tungod kay Lord ang pagpakamatay sa imong mugtong anak mao si Jesucristo. Ginoo dakong kahimuan sa among kinabuhi. Og nagapasalamat kami Ginoo sa imong kamaayo o Dios tungod sa dako nimong gugma diri kanamo o God nga pinaagi sa imong mugtong anak nakabaton kami kaluwasan. Og ngadto Ginoo sa makatawhan Ginoo Lord God nga nagapaminaw kanunay nining radio station o God. Salamat Lord, i-bless nimo lang kinabuhi ang ilang panguma, pangnegosyo, panghayupan, ang tanan o Dios nilang pamilya Ginoo. Himo o Dios nga aduna Ginoo pagtahod ug pagkahadlo kanimo nga makabaton sila Ginoo Lord God. Hallelujah. Og mga tiunay nga gikan kanimo Dios. Nga Lord God, hallelujah. Aduna sila Ginoo sa response sa imong mga mensahe nini mga orasa. Nga diin Ginoo Lord God, hallelujah. Aduna Ginoo improvement sa ilang faith, Ginoo silang pagtuo diha kanimo God. Sa nini mga orasa kami nagaampo diha kanimo. Nga ikaw ang Dios kanunay o God magalipay, magadasig, magaligon sa mo pagpangalaga diha kanimo. Even Ginoo sa tanan nimo Ginoo mga alagad. Salamat Lord nga adunay kaikag sa pagkugi sa pagmantala sa maayong balita. Sa pagmantala o Dios, hallelujah, sa kaluwasan, sa pagpaabot sa imong gugma o Dios, nga tiunay diri ka namo. Salamat o God Lord, hallelujah, sa imuhang kamaayo, bisan pa Lord sa tanan access sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios Ginoo magapauna, magapaulahi. Salamat Lord nga sa tanan namong agian Ginoo Lord God, imo nang gihawanan daan ang tanan namong gibuhat Ginoo Lord God, hallelujah. Physical man, material, espirituhanon nga makaayo ka namo, ikaw magapanalangin ka namo sa ngalan na sa Kristo nga nasaritnon nga sa tanan nimo ministry Ginoo nga adunay kalambuan. Even Ginoo neneng radio station o God Lord. Salamat o God Lord nga ikaw ang Dios magapanalangin sa tanan mga tune in. Ikaw ang Dios Ginoo magapanalangin sa pretty family Ginoo ni Pastor Cesar, Pastora Lydia, uban silang pamilya o God. Salamat Lord nga ikaw ang Dios Ginoo magarenew sa matag usa Ginoo Lord God kahuna-huna pagbati og gusto Ginoo sa matag adlaw. Salamat Lord nga ikaw ang Dios magasustain, magaprovide o God sa mga panginahanglan even this radio ministry o God. Salamat Lord nga sa tanan maga-onboard Ginoo. Ikaw ang Dios makigsulti, makiginabi sa tanan. Even Ginoo sa mga listeners, sa salamat Ginoo nga batiyo na sila kaika Ginoo sa pagpaminaw kanunay sa imong mga mensahe o God. Tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamahanan, makighinabi gay ikaw sa matag karon ug unya sa imong mga katawhan. Mo sa Lord ni mga oras sa amo mga pagday Ginoo Lord God, ang amo mga pag-ampo di lamang kanimo nga bisan pa amo mga pagtuon sa pagpaabot sa mga listeners. Bless Ginoo ang matag usa, isili ipatik ngadto sila makasing-kasing ang imong mga pulong o God. Busan ni mga orasa sa tanan namong gibuhat kanimo lamang ang tanan Ginoo. Mga pagpasalamat pasidugog sa pangalan ni Jesucristo nga among Ginoo ang tanan magaingon og Amen. So sa makao sa maigsoon, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug hangtod susunod nga higayon, daghan kayong salamat. God bless us all, San Francisco. Yes,